So guys, mag-booster ta sa ato ang batch number 7. Oh, dagko na kay sila 3 weeks. 21 days. Testing tag booster. Dara. Naguniti lang TL. Uy, bug-up diha lang usason. Asa man? Dara guys, oh. Daghan kaayo. Line. 1, All in line. 2, 3. Lain na ni dagko eh. 4, 5, 6. Okay. Apa? Natay mga OJT ni sila kamagkuan ni sila mag doktor ba sa mga animals, okidok ba, okidok inita dre. Vet sila, vet. Vet. Vet usa. Hindi ko kuha diri lo. Okay. Tara na tubangan mo lab, dagko kay na. Kana ba? Federer. Uy, kana na yay. Para Romeo. Kita na ni Juliet garo Romeo garo. Kulbulan yang Juliet. Oh, daghan pong Juliet pickleball no. Danag sayal. Nya magtuwad-tuwad pag yun. Ana ba? Pag sarap ang duwa na lang eh. Panggod. Ilang pickleball tayo gahumana ni guys. Adto ta sa kuan. May shamrock dapit. Oh? Din ko sila nagawa ni ate gabi eh. Dito garo. Gumburo pa. Gumburog Falpax then Coraisa. Last. Usa sila motunog sa kuan lupang hinilang. Lupang pwede na ganin ni Coraisa Falpax di tada. Nya. Lupang kinugakot. Sayang man. Dali aragon na to guys. Nindot ratat ni tubig. Sagol. Oh, isagol tubig ba? Pinakadali. Pero dapat sila uhawon. Dapat ma-consume 2 hours. Napay usa. Lang. Gamay lang lap. Muna sakto pasingot. Da. Saba. Kuan ni 80 mo ugma dap. Umiyak sad kana lang. Oh, langgo. Tuwar ra. Dili man na akong kuaon akong ang crate. Ang ipada. Kay dili may mulabang niya. Ipahatod lang na magbalik ba. Balik niya. Ha, okay na siya ay ba. Bato mo sa ba ano nagtran? Asa na ko i-transfer ang kuan halin dap. Go time nimo na ka? Isod lang nako tanan sa go time. Tuwa ba niya? Kadako na ginit na din niya tuwa eh. Dili kay makaginan siya man tana. Na ito ginan siya na dap. Gani. Pula. Ha? Kay gikuan man oh. Kaya wala oy. May pa ni ako kay naginan siya gamay. Naginan siya gamay. Gamay lang kay di mabayaran ang kahago po na eh. Importante lingaw. Wala na des ik dito. Bantog ra nakit-an to nako dap nagkuyog mo nagsakay mo sa kyanan. Naa mo good time zone. Agatod ni ko na to. Go zone. Ugay na tayo. Adugay na dito. Mas buwan sa tawad. Pag sa kabuan, may mag-post na. Oh, di kami niluan sa to to. Amo ni dap o mo nila counting. Diha atong mga piso na nato karabat 7. Tagarunda tag-iyan eh. Guys, basig ganahan mo kuha crate pila ay SRP na to atong dap. Si ma'am, nalita to ko to. 1.5. Duman mo ba? 1.5. Free shipping. Basta daghan palit. Oh, Ikaw. 1.5 siya. Within Cebu area na kaya kung adto mo Shopee, usaray mada. Press ako, kaskig shipping. Oh, dara sa dap oh. Kita dara dap. Mao na atong partner no sa grow out. Dapat ba? Silingan raman mi direct farm. So, Ito may mo sa limasan. magsinabangay mi direct vaccine. Ngayon, may vaccine guys. Iway ka palit.
So kaning mga puti ani laki ni. Ako ning kanon inig harvest. 10 weeks ma-harvest naman sila dap no? 8 weeks. Oh, 8 weeks ma-harvest na. May na kanindot ani. Labay lang na. Kuto ay. Daraw dapo. Manay pro. Guniti lang ninyong sa nabaksinan guys. Para di magbalik-balik nya tipod kay mo color blow man na. Ang ilang baba mo color blow na inig kuan. Drop. Nanion ra po din yung inihadap. Sa online lang. Atag sa tagsaon. Dugay kay mahuman oy. Saan gid ay po dugay sa human. Kanay kay. Ang usa ka. Diha mura na kag nabuang. Hala, nanay Congo. Ha? Nanay Congo. Wah. Palpak na. No. Mas mata. Oh, Linggit. linggit. Manay kuyawan ako. Wala pa man kuan. Kanay. Palpak na. Oh. Muraghan ra ba din ano? Ay, nagbaksinan man na sila. Awa ra na. Mamatay ka. Lagi basta may na baksin. What one maram tag pinakaglamok maguning kuan sa Polpak. Ha? Na? Naman. Pwede may palpak. O lagi. Di kay ako mang dunganon ato. Next week ipalpak na ko ni. Hakop ba? Kani ipalpak na ko. Oh, bawi na. Bot pila kanay ko adap mo 200 ram siguro nakapin ko adap. Pila pa tayo mo stock dito dap? Napabeta Asturias dap. Kato Asturias dap oy. Dinaghana ito dap. Kuig ta to dap. Nagkuhan nagla Ha? nagkuhan pa na. Oh, off na na, off. Tabuilan